Facebook do ka to. Biglang stick ka. Live na, live. Dili ra. Wa man tay signal. Binuo. Kantas junggoy ako ni kanta. Ay kay nung basa. Ge, ge. Tokong tara lay na mo tokong. Wa mo ka nakita niya, bro. Kita man? Iro kami dito, bro. Para sige. Kita sa jibal. Kita ka. Di na makita ang tela to na. Okay ra. Ara pa kita ng tela gid. What about ni? Ako niya nung kataan na to. Hindi magdungan ta sa kadua. Ano na? Dili na takot to. Ano yun? Di naman maabas. Oh, kumain. Diri man ninong ko nagka. Sige. Sige. Ge mo amo kanta ta sa may. Intro dong. Nag-play na do. Play na. Nagkuy mo din. Kung wala pa to. Matik na. Matik na dahil. Gigi. Among kanta na ikuan ta haran tak na. Ikatra. Katra na. Ikatra na to. Napilitan na. Okay. So. 1, 2, 3. Okay. Yun na, bukan. Oh, wala yung tingog. Wala sa kamera. Sa imong atuba. Hindi ko kukuha do. Kasi yung buntag ba? Jadi ako mas nindot na i-warm up. Nindot yung buntag, eh. Uwas ang atong nindot nga tingog ba. Lain mo rin nga. Lain mo yung giwarm up na yung buntag. Kaya pong bass drum. Huwag na, mga kaigsunan. Okay. Among Diyos, labing gamhanan, alima kami sa imong atubangan. Inoong Diyos, labing gamhanan, ilima tugnan ang imong kabuutan. Sa pasidunggan, sa pasidunggan, ang imong pagkagalaan. Dunggagikan sa langit, ang iniusan na pagdari. Awi Ronald! Sa pagdaw ay karoon ang tagna, nang malipay kita, karoon ang tagna sa kaluwasan. Rap. Oh. Nari rap rom. Okay, balik na sa verse. Diyos Amahan, hindi kami mapulan. Ikaw ra gayon ang among halagaran. Kalibuhat mo ang tanan, kibuhat mo ang tanan. Alang sa ang kaluwasan,
kagikan sa langit, ang hiniusang nga pagdaig. O pag-awit, karoon ang tawanan sa pag-awit, karoon ang tawanan sa pag-awit. Oy, karoon ang tawanan, yang malibay kita, karoon ang tawanan sa kaluwasan. Karoon nga daw sa kaluwasan, sa iyo iyong paglangan-langan. Dawa ka si Jesus, karoon. Dawa ka si Jesus, karoon. Kung nasayod ka sa kaluwasan at isang yawang iyang buhing ngalan, rumihan ng malpas. Kung ang higala mo mibati yung kaluya, yung taong dasiga siya, ang siya manila sa langit nung himaya, yeah.